konsihal sa Barangay Canhulaw mityabaw sa gikatahong pagpalusot sa kapin 900,000 nga budget sa pag-ayom-ayom sa mga private road sa barangay bisan kun tulo lang sa 7 ka mga konsihal ang nakapirma. Ang giaspaltong dan nalungag na wa pagani dangti og tuig. Ania ang report. Kabahin kini sa private road sa Purok-Lubi, Barangay Canhulaw nga lungag-lungag na ang karsada o gahitak na ang dapit tungod sa pag-uwan-uwan. Mato ni Konsehal Emilia Baguio, lakip kini sa tulo ka mga purok sa barangay nga naabunuhan og diorite apan kini lang ang naaspalto. Ang kani diri duha, gibutangan ni diri duha. 12 ra gyud ka truck tanan. Karon pagkuhan ako sa butcher to nang kopya sa accounting, gibutang og 15 plus 400 kuno ka mix asphalt nga gibutang diri. Si ana na pud akong sungay, ma'am. Hay may 400 ka gamay ra tong ilang gibutang dito. Sa dokumento nga gipresentar ni Baguio ngadto kang Mayor Jonard Ahong Chan, Enero 11, 2019 milusot ang 940,000 pesos nga budget sa barangay alang sa 15 ka mga dump truck sa diorite with boulders ug 400 ka balde sa cold mix asphalt. Alang kini sa pag-ayom-ayom sa dan sa mga sudlunong bahin sa barangay. Nahibong siya nganong nakalusot ang gahin bisan kun tulo lang ka mga konsehal sa barangay ang nakapirma ug ikaupat ang SK chairman. Midagan pa og 7 ka buwan sukad migawas ang gahin una kini nasugdan sa pagtrabaho. Base sa post sa usa sa mga kawani sa barangay, Agosto 15 lang sa miaging tuig gitrabaho kining kabahin sa private road dinhi sa Purok-Lubi. Apan wa pa gani dangti og usa ka tuig, inguni ini na ang hitsura ilabi na kun mobunok ang uwan. Kinahanglan naglima ka konsehal ang mapirma. Nganong nakuha nila ang kwarta nga kulang sa pirma. Si Canhulaw Barangay Captain Rinaldo Tampo sayang bahin mipasabot nga nabahin-bahin ngadto sa unom ka mga purok ang napalit nga diorite hinungdan nga ingon niini kadako ang milusot nga budget. Naglakip kini sa Purok Mangga, Kapayas, Bayabas, Lubi, Kulo ug sa habig sa Nabforsen. Apan iyang giangkon nga ang Purok-Lubi lang ang naaspalto. Gidasunan usab kini sa ilang barangay treasurer. Nakuha kita na sa bandit na ma'am. Diorite na ma'am, ispalto pa na. Nakita man ninyo, nausahay na dito, tungod sa lungag na good, malungag yun, kay sungod na sige unuan. Kana siya diha na pilian na siya diha tungod kay kana daghan ang mangagi niya. Kana sad siya nga area din ha, maoy dali ra bitaw nga makuanan sa hitak. Gihimakak sa kapitan nga tulo lang ka mga konsehal ang mipirma. May mga dokumento silang gihuptan nga mumatuod nga legal ang naasong proyekto ug unya ila lang kining ipresentar ngadto sa korte. Nagtuo siya nga may bulok politika ang maong pasangil. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisda.